Kitang tanan lumalabay ra taning kalibutan. Maabot gid ang panahon nga atong ginikanan, mawala po na sila puhon. Maabot pud ang panahon na kita mismo mawala pud puhon. So, ang bisita sa kinabuhi nga nato pwede balibaran mao ang bisita nga kamatayon. So, maabot gid ang panahon nga dunay kinutuban ang atong kinabuhi din hinining yuta. Mo nang igsuon samtang buhi pa kaniining kalibutan, paningkamot gyud na manginabuhi nga uyon sa kabubut-on sa Ginoo. Paningkamot nga mabuhi kani yuta nga dunay Ginoo sa imong kasing-kasing ug nagbuhat ka sa pagbulot-an sa Ginoo. Kaya tinuod nga success dili magmatter na siya unsa kadaghan ang imong kabtangan nga naangkon diri nining kalibutan kun dili ang tinuod nga success sa kinabuhi. Mao gid nang nalista ba ang imong ngalan ngadto sa libro sa kinabuhi. Kay hinumdumi ang atong binuhatan diri nining yuta mao'y basihan kung angayan bata dad-on ngadto sa kalangitan. Walay dautan nga mahimo kang adunahan basta ubos sa kondisyon nga tinaro nga pamaagi ug di pud ka mahimong galot, di pud ka mahimong makapamulong og sakit nga na sa imong isig katawo, ipabiling gyapon imong kasing-kasing nga maayo ug manggitabangon sa imong isig katawo liban na lang kung kining mga tawhana kinahanglan og disciplinary action. Unang required po ta nga mangisog kung kinahanglan og disciplinary action dili na siya sala igsuon. So hinumdumi igsuon paningkamuti nga ang imong ngalan malista sad sa libro sa kinabuhi. Samtang mahigayon hatagi og time nga makapahimuot pud ka sa atong Dios nga atoa sa kalangitan.